Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini akong suwat suliran. Ako si Herbert, 31 anyos. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa estado sa Kaminyo namo sa akong asawa. Ano ninyong hisabtan? Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Naay nahitabo ninyo ni Isa? O bay? Lipaya di ka ni Isa, no? Ibog na magkito nimo. Ay, pero dito na to kutubay eh. One night stand na to. Ayo! Kinsa ba ron? Kadit lang. Isa? Herbert! Ngano nga baka? Herbert, kinahanglan pagaslan ko ni mo kay maptos ko. Isa? Ha? Magkagminyo ka ni Isa, bisan wa kay gusto niya. O bay? Nagbunga manggol ang among gibuhat ni Isa. Ug di siya kumusugot nga magdako ang akong anak nga uy amahan. Mao nga ako lagi na tubangon kini akong responsibilidad nila. Isa, musakay na kong barko sunod buwan. Unya, kami sa atong anak. Ay kabala ka. Makatag yapon ko og sus... Herbert, salamat kay ha. Ako kay kagipadana mo rin nga kwarta. Para na ninyo sa atong anak. Bayri ang angay mo bayaran ha? Para sa imong check-up? O una pa na ako sunod sa imong... sa imong bangko na nako ipada para sa panganak nimo. O gusto na ko nga na ako diya inig panganak nimo. Mao nga i-update ko, ha? O sige, Herbert. Salamat kay makauliday ko inig panganak ni Isa. Excited na kay ko nga magkakita sa akong anak. Oh. Hello, bay? Ay, congrats! Nanganak na rin si Isa. Unsa? Ano nga makamagpaybaw nga usa ka semana na di ka nga nanganak? Saan silapot ni mo eh, di manini mo anak. Unsa? Human ko mahibaw sa tinuod nga dili giday ako ang tinuod nga amahan sa gimabdos ni Isa. Ipauli dayon ko og gipaninglan ako siya sa mga gasto nako. Og unya, Wala, oy. Nagamit na ako para sa bata. baga adi mo gnaw no? Gigamit nimo nga akong kwarta sa bata nga dili akong anak? Oh, obligasyon man na nimo kay bana man ta ka. Unsa? Nano niya, unsa may plano ni mo, nak? Mo file kog annulment ma. Og ako sa paninglan sa kwarta. Herbert,
Sige, oy. Hinahinayang ka kagbayad. Anya, okay na? Dili pa. Kaya bisang pagbabayad ka, ikihagyapon ti ka. Misaad ko nga mubayad ko sa kong utang nimo. Pwes di na ka makakihan ako. Ha? Mo ba? Unya, agi mong damage di rin ako. Agi mo pagpangilad ako. Walang? Ha? Oh, kun mauna. Ay, sige, kaya lang. Kay kun buhaton na nimo, dili ko mo pirma sa annulment paper. Unsa? Pwede gid hinon na akong mahaya nga nagpakasal ko sa babae nga dili na ko mahal. Naahat ko og pakasal tungod kay mabdos lagi. Pero di pa giday akong anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nagpakasal ko ni Isa tungod kay gipatuo ko niya nga ako mo'y amahan sa iyang gimabdos. Pero nahibaw-an ako nga baka kradi ay ang tanan. Bukat ba na nga ground for annulment? Ikaduhang pangutana. Nagpadako niya og kwarta para sa iyang pagpanganak. Pero ako siyang gipaningil human na ako mahibaw nga dili ako mo'y amahan sa bata. Bisaad siya nga mobayad siya. Ug bisan pa og magkabayad siya, pwede ba gihapon ako siya nga ikihaana? Ikatulong pangutana. Unsa nga kaso ang akong ipasa kaniya tungod ining iyang gibuhat nga pagpangilad nako? Ikaapat og katapusan. Gibaharan ko ni Isa nga kumukiha ko niya, dili siya mo pirma sa annulment. Kinahanglan ba gidi ay nga naipirma sa matag-usan namo para maaprubahan ang annulment? Bugon sa man ang bugat nga ground for annulment. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Herbert. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ay ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, mga pangutana kabahin sa atuang kapikas karelasyon kaminyoon, no, ato ang pagpuyo, ang ato ang relasyon sa ato ang anak o ang ato ang relasyon sa ato ang mga ginikanan, mga kabtangan ug unsa pa ng mga dokumento din ha nga nagkinahanglan nga mahatagan og explanation or kaalam sa balaod. Attorney Elaine to the rescue, guys. Og mga medical, of course, nga mga pangutana, Dr. Rene Obra ang mutubag ana. So kaming duha gihapon, guys, ha. Og muna ay namo pagdugay ipadana ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga karong adlaw ning matata nga mapasalamaton, wa ta nag-alboruto, wa ta gisapot dayon maski pang atong bana tapulan, naghigda, wa man lang mutabag init og tubig para pangapi man lang, among nag-una man untag mata, ni diretso man dito sa manok, nagtungits dayon ay sagdi lang, bangon lang din ha, no? Life is still beautiful. The fact nga gipukaw ta ni Lord, dapat ang atoon ng gisulti, thank you Lord. Laban ta today, di ba? Ana gyud ni kasikas gyud ta. Always take a positive outlook aning ato ang kinabuhi. Smile, laugh, kay ang kaning muscles nato mas gamay kinahanglan para mo smile kaysa magmugtok, no? Unya, mangulubuta mabati gyud tagnaong ana hala, dili pwede. Muna ako, bahalag na problema, smile. Bahalag na problema, pagwapa. Bahalag na problema, rampa. Ano lang di magmuk, utoy mo gawas ta. Samot na dito magmukmok, bawal mukmok guys ha. Thank you, Day, and greetings sa tanan mga likers ug followers nako sa Elaine Tantengco Bathan na Facebook account nako o ako ang page nga The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Letter sender nato tawagon sa pangalan nga si Herbert, 31 years old. Oy, taga Talisay City. Mayor Samsam Gulyas, kumusta mo tanan din ha? Ang tibok niyang konseho ug tanang opisyalis din ha sa City of Talisay, Cebu. Naani siya ay asawa unya murag mo ni iyahang
iyahang gusto hatagan o kanang pagtagad o pagtubag kay nagminyo man ni sila kay namabdos man to si Iza, no? Unya, tungod kay ganahan siya nga mo provide para sa iyahang pamilya, sakay siya barko, no? Kay sabot man sila nga mohatag yapon siyang sustento, unya, naghatag unya dako-dako pud ha ug mga giingon siya dako gani kuno gihatag nga sustento din ha unya mga bayranan unya karon kay nahibaw-an man na niya nga dili di ay siya ang amahan atong iyahang gisabak ni Isa. Hay patay. Nya nagminyo na ra ba sila? Hay, away ng pagbasol. Herbert. So unang pangutana, nagpakasal ko ni Isa tungod kay gipatuo ko niya nga ako maoy amahan sa iyahang gimabdos pero nahibaw-an ako nga bakak ra di ay ni ang tanan. Bugat ba nga ground for annulment? Yes, no? Pwede gyud kay kanang fraud man na giilad ka. So dili gyud to free ang imuhang consent o imuhang paghatag sa imuhang o. Kay ning o man ka tungod kay gipatuo man kang anak ninyo, no? Karon kay di man no ta dili no. Di ba? So pwede gid siya nga mahimo pong grounds for annulment on the ground nagiilad ka. Wa pud na consummate ang kasal. Ikaduhang pangutana, nagpadala ko niya og kwarta para sa iyang pagpanganak pero ako siyang ipaningil human na ko mahibaw nga dili ako'y maoy amahan sa bata. Nisaad siya nga mobayad siya og bisan pa og makabayad siya, pwede ba gapon nako siyang ikiha na? Yes, pwede gid mo siyang ikiha kay nangilad man siya nimo. Kanang panlimbong niya nga ikaw ang amahan napugos unoon kag pagbakasal niya nakatamla noon kag forever nga di man gyud unta to kinahanglanon, no? So pwede gyud nimo siyang makiha kay ang akto sa pagpangilad lahi man sa akto nga kinahanglan niya iuli ang kwarta pinaagi sa pagbayad nimo ug paghatag pud og danyo sa imuhang kahasol. Lahi man na criminal aspect ang pagpangilad, ang pag-uli sa bayad kasong sibil na. So pwede nimo siyang ikiha. Ikatulong pangutana, unsa nga kaso ang akong ipasaka niya tungod aning iyang gibuhat nga pagpangilad nako? I think fraud man gihapon na estafa man tingali gihapon ni, no? Kay pagpangilad man other forms of deceit siguro ba kay ang kana man kung pagpangilad ba kaning estafa moingon man gud siya nga kung wa ka mo pasalig or wa ka nagsalig nga nisulti siya sa tinuod or wa ka mo kung di tungod nga nituo ka sa iyahang representasyon ug gisulti nimo di unta kung estafa giniha di unta ka mo hatag sa kwarta or mo isog cheque pero na may other forms of fraud, no? Nga kinana nga kung nga nagrepresent ka nga qualified ka, expert ka, kanang graduate ka ani unya ila dayto tanan nimong mga diploma. Pareho ra pod na ingon ana nga nagpakasal ka kay nagtuo ka nga ikaw ang amahan sa iyang gisabak nga bata. Nya naghatag kag kwarta tungod kay abi nimo, obligado ka nga muhatag og suporta. So pwede nang makiha nimong ingon ana. So I think that's fraud, no? Other forms of deceit. Ikatong kriminal na guys, ha? Ikaupat ug katapusang pangutana, gibaharan ko ni Iza na kung mukiha ko niya dili siya mo pirma sa annulment. Uy, kahawd bayhana. Kinahanglan bagyo di ay nga naay siya'y pirma sa matag usa naabay pirma matag usa kuno nila para maaprubahan ang annulment. Ug unsa man ang bugat nga grounds for annulment. So una, dili gyud kinahanglan sa iyang pirma kay ang tinud-anay lang dili gyud na mag-grant ang annulment kung nagsabot-sabot lang mo sa imong asawa, no? Imong kanhing asawa nga magpa-annul mo. Kay dili man na pwede, no? Nga sabot-sabot lang, no? So dili man na kay collusion may tawag ana guys. Unya, di man pwede kay di man musugot ang balaod or ang korte ana nga nagsabot-sabot mo so wag gyud siya'y pirmahanan. Ayaw gyud og problema kay kung ganahan ka mo kiha halalahos. Kiha didto. Why problema kay wa siya'y angay pirmahan, no? Iyang pirmahan dapat ang cheque para bayad sa imong mga nagasto para mauli na niya, no? So ayaw kagool ana. Dili mo kinahanglan mo pirma. Grounds for annulment class. Ang class naman, guys, kanilaging maestra daw sa nabade. Guys, ang kaning annulment Article 36 ra gid unta ni of the Family Code, Article 35 also of the Family Code. Ang kaning Article 36 is kung balido ang tanan nga mga requirements, kumpleto, dili depektuso ang pagminyo or ang pagkasal. Article 36 gid or kanang gitawag nato nga psychological incapacity. Pero
Kung depektoso sama sa kani ang consent dili para nako no consent dili na gyud ni freely given ang kaning sa imong ha kay kanang napugos man ka no nailad man ka so appeal na siya ana pong mga kuwag requirements, walay marriage license, or dili pa 18 years old, walay parents' consent, muna, grounds po na siya. Those are other grounds nato for annulment, no? Dili na ingon nga, way kagawsan na nimuhang kahimtang, Herbert, ha? Naagyod, no? Pwede ra gyud kang makagawas, ana, pinaagi sa pagpaanal, no? Do not get tied up anang imuhang relasyon nga, dili na deserving si isa nimo, kabuotan nimo, niya, kuman nangilad siya. May pagnihangyo sa angkona niya, nagrelasyon mo. Kaya na may uban din ha, nga, nagkauyab niya kahuman. Giangkon gyud pod no, nangamahan gyud pod ang lalaki sa iyahang anak, maski dili siya ang papa. Kada kag instances ana, and I think ikaw og nahigugma gyud kang isa niya nakibaw ka nga dili siya ang niya. I think dawato nimo kana nga naguna ang bata before nakamo ha. Hay, ay tag maanal na kadong kay para makakita kasi mohang forever kayo na si isa. Mga sukintig paminaw, hinawat untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Yan na yan guys, sandunggan ninyo no ang kinila kong suliran no kaagin ni Herbert guys nga sama sa atong adunggan is nailad siya guys no. Ako si Butch Girit, usa ka branch head sa Cargo Padala Express Traffic sa Cagayan City. Namatikdan ako ang pag-reduce sa akong timbang, walay ganay kahon, dili ko makatulog. Nailad siya guys sa babae nga iyang gipakaslan. Kay dili man di ay siya ang amahan sa bata. Darong budget guys. Way utang kabubuton. Way utang kabuto ng bae guys, human siya gihawas no sa kauwaw no sa iyang pagbuntis, pero mo na iyahang balos kang Herbert. Siguro nakita na guro ni ang iyang asawa guys no, si Iza, og labaw pa kang Robert nga sama sa drama. Okay, problema si Robert no sa iyang pagkatao guys. Buotan siya, di na po siya stable nga trabaho kay nagtrabaho siya no sa barko, pero ang bot lang takabalo guys na kung ang sagyod ang Linton hangay no nga abot man sa punto ba ang babae ni give up man sa ilang relasyon. Siguro sa ang guro guys no, sa guro sa hinungdan is ang LDR. Tubo kita guys no nga unsa ka importante ang kuan presensya sa usa ka tawo. So muna to guys, kay magsugod na ang handumanan sa usa ka awit. Thank you so much. Again, this is Dodong. Bye for now and good day. That's for today's episode, February 10, 2026. Advance Happy Valentine's Day ka na tong tanan. Yan na yan guys, sandunggan ninyo no ang kinila kong suliran no kaagin ni Herbert guys nga sama sa atong adunggan is nailad siya guys no. Ako si Butch Girit, usa ka branch head sa Cargo Padala Express Traffic sa Cagayan City. Namatikdan ako ang pag-reduce sa akong timbang, walay ganay kahon, dili ko makatulog. Nailad siya guys sa babae nga iyang gipakaslan. Kay dili man di ay siya ang amahan sa bata. Darong budget guys. Way utang kabubuton.
way utang kabuto ng bae guys, human siya gihawas no sa kauwaw no sa iyang pagbuntis, pero mo na iyahang balos kang Herbert. Siguro nakita na guro ni ang iyang asawa guys no, si Iza, og labaw pa kang Robert nga sama sa drama. Okay, problema si Robert no sa iyang pagkatao guys. Buotan siya, di na po siya stable nga trabaho, kay nagtrabaho siya no sa barko. Pero ambot lang takabalo guys na kung ang sagyod ang Linton hangay no nga abot man sa punto ba ang babae ni give up man sa ilang relasyon. Siguro sa ang guro guys no, sa guro sa hinungdan is ang LDR. Tubo kita guys no nga unsa ka importante ang kuan presensya sa usa ka tawo. So muna to guys, kay magsugod na ang handumanan sa usa ka awit. Thank you so much. Again, this is Dodong. Bye for now and good day. That's for today's episode, February 10, 2026. Advance Happy Valentine's Day ka natong tanan.